So antos lang jud ta igsuon, no? Bangon ug padayon. Asa ra man ang mga pagsulay ikumpara sa umaabot nga walay katapusang kalipay, di ba? Ayaw guna-hunaa nga lisod ug kapoy. Paningkamot lang na mahawas ra lagitas kalisod pohon. Sa kinabuhi walay butang nga sigurado, di ba? Kay kada minuto na ay pwedeng magbag-o. Bisag daghan ang ay kag problema sa imong kinabuhi karon. Always remember buddy, nga every gising nato is a blessing, di ba? Mao na nga pasalamati kanunay ang Ginoo sa tanang adlaw or sa tanang butang. Ayaw papildi sa mga pagsulay nga muabot kanimo. Guniti ang mga saad sa Ginoo, kay ang mga pulong niya ang mupalig-on kanimo. So bago na ako humanon kining bidyuha, na ako iingon sa imuha nga dawata ang tanang hagit sa kinabuhi aron mahimong tamis ang maangkon mong kadaugan. That's all. Thank you.